Hello mga higala no, murag nagyapon ta diri murag di kalibanga naging ta diri dong. Oh, balo lang yun. Smile, smile. Pag-isiya, pag-isiya. Smile ba? Another video no siya nasad mo klaro pero eta ko tayo sa nagi no sa DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma Uy, ginoo ko. Hello, what's up mga kala, another video na sa mga klaro pero matag og kalingaw entertainment sa inyo ha. Siyempre ato gyapon dinyo sa inosarang DJ nga may pagisoy biboy bugoy ang mopapas mo tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga dughan og isa man ka Boy buang ang mga tag og kasakit sa mga tagsa niyang mga bugan. og ato amiga diri pa mga gala. Batang yags. Please wave to our vlog. Hello, what's up? What's up? What's up? What's up? Pag po naman yung vlog, may galog, forget to subscribe po no para ma-update mo sa mga bagong uploads na to. And unsa pa? Pang mananap. O kung ba pag mananap kayo makita ng atong vlog. Kung mananap ka talaga sa ora kayo makita. Mananap kasama ani. Ito na, di ko na pag mananap din. So padayon may update ito mo may gala no kay layo ginatong biyahe boy buang no. Kay og ni Koyog putos boy choke perti gyud. Mag-aab gito siya dire. Hilak to. Mapuno pa tos kantsaw. Dito magdugay, Cebu pala gani ha. Sa Cebu pala gani, uli na to siya. So what's up? Nanoy dagang tao diya may gala no niya. Sumuto. Kasakay gimi gikan sa pila ta ka oras naghuwat diha buang. Nga 8 ka oras. Grabe na 8. Buntagan terminal. Terminal pang inadaan may gala no, wa pa mi kasugod na nagkuan. So laban niya po na diri niya. Ya murag huot-huot ni ron nya bugnaw kini mong gisakyan mga gala kay grabe jud ni kay first class ni siya nga bus. There's a party in your head, I can see it. Your eyes, they tell me everything. And even if you don't wanna believe me, the truth is just too. Yes, finally naabot na jud mi mga higala. Hala. Ningawat ang motor. Hala ka koy, kuyo gila ang gol yung buwan koy. Koy, sugawaan. Gawa na. Rider kang papa na ya. Pawog na magani ni. Yes, hello. Unsa ba? Yes, hello, what's up mga higala? Nabuntagan jud ta. Oh. So nanata karon ilang buybo ang mga higala, then it's already morning na sad. Din naabot pa sa diri mga alas 3 na matutos buntag mga higala. Din natugra ta kadiyot kay pertipog tabianan ning mga tawo. So inanda no niya si buybuang ni adto pa kay nagkuha mo sa motor. Nya so nadi ang manghod ri may higala no nas kuluyot ra siya. Tura. So laay kay diri kanang nindot kasi kato may gala kay grabe jod way makatig wala si Boy Choke wala mo tok imong pultahan ikabuntag mga higala pero grabe jong tugnawa. So laban ya punta di ko katog yun mga higala kay nya alas 9 pa mga magsugod ilang sinulog so paabot sa Tagkadiyot kay adto ta magrampans tong kabuang ron dito.
ug makaya na to o bisag daghan kining tao dire bisan og mauwawan na ta. Pero padayon gyapon ta dire no, and bisan og kuan anang mauli tarong hapon or bala og unsay maplano ani ron kay para malargo sa tas Katuban Festival sa Ilihan Tabugon, Cebu, may gala para ugma. Pero if plano ani unsay maplano ani ron unsay kahimtang na to ani ron largo gini ron. So update lang ta mo always no kay murag napay daghang umaabot nga katarantaduhan nga may taburog taon. So if bago may gulag, don't forget to subscribe mga gala no, click notification bell para update sa mga videos may klaro nga umaabot pa. So wala pa si Boy Buang magpaabot po ko diri hantod maabot siya. So bye bye, see you sa next update pa. Here we go. Oh, okay. More. Yes, hello, what's up mga igala? So padayon ta sa next part sa atong vlog karon. O hayahay kay na si Boy Buang karon mga igala no. Kay Marshall kuno na siya diri sa ilang sinulog sa Tubli no. Tubli Shar. So kuan undas pat kay ta karon mga igala no, official photographer kuno ta karon ingon si kuan chairperson nila diri si Carla May Junaldo. So laban ta, let's vlog this one, then laban ta niya ato ipakita siya, atong i-capture ang moments nga may tabo karon sa ilahang sinulog, di ba Buang? Ada belesem laban.
So kani nga video day may gala no kay giatod ganato sa RCJ Disco Mobile. So nga sa RCJ Disco Mobile may gala no kay diya na sila makita sa Libong San Nemeo Cebu. Natay 8 subs may gala or 4 subs. Just contact us sa number nga ko i-flash sa ubos sa screen may gala no para ma-servisyon mo na mo og quality music diya sa inyo birthday, kasal o kuban pa nga kalingawan or any event or activity diya sa inyong barangay or sa inyong panimalay. So RCJ Disco Mobile may gala, don't forget to subscribe, click notification bell sa atong YouTube channel. Daghang salamat. Bye bye. Another video no siya nasag may klaro pero eto ko tayo sa naging sa DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubod tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, Ginoo ko. Ah!